Ala, pring! Ay, chika! Tagaan mo, pring, oy. Dili man na tumboy-tumboy. Kumingking man na. Tumboy, pwede pa sabi mag-ihi? Manyakin itong buyaw. Awa, takaan palagi ko ba? Ayay, naano po ni mga chika, oh. Kabalo ba ka? Kinadagan ang keke diri. Oh my God, mga guwapo ka. Kita ka ka. Ay, dala na to sa apartment. Oh my God. Lumiki siya yun. Pre, mo na ayo na to. Umo na to kayo ron karon, pring. Paminaw na ko, pring ba? Isa man ayot. Ay, kabahala na, pring. Ako lang diskartian. Sure ka, pring? Lagi, pring. Salig sa ako. Kuya Yohana. Ay, mga walop na unta na. Ay, basta. Ala, pring! Ay, chika! Di ba ano ko sa inyo? Chika, gini, pring, oh. Unya na siguro na to ayuhon ni pring. Ato na to. Tara! Tara, magpaduding na po. Tagaan mo, pring, oy. Bangon niya, pring. Eh, sorry, pring! Pitian ng chika, pring, oy. Na, hasta yung pitiap. Manita, pring, kung sa ilang buhaton, dira. Kung sa ilang buhaton, pre. Paminaw na ko, pring. Mangbilihin siya na sila. Mao ba, pring? Nganong piti man kayo na, pre, kung andilin siya pa? Tuyo nila na, pring. Aron di masakpan nilang plano ba? Ah, sige, pring. Manid lang ta, pring. Mga electrician, mga manyakis mong kaayo. Ay, dili siya bet. Gusto na ako nga inig. Isa kaan na ka ng bet na bet ang pepe mo. Day! Dapat inganon sa bet. Ay, mga bajay, dili ko ganahan itong mga kuan ay wala yung sex appeal, uy, ilang mga aurahan. Dili apil na mangita taglahi. Oh my God. Kakita ka tag-chika ron, pre, nga, perti mamingawa diri, ah. Ay, abala, pre. Maabot, ana. Uy, apurado may katumboy. Ano nga, nanginit, tagay ko. Kamu daw na itumoy. Suta na kay tumoy. So na ini. Dili man na tumoy-tumboy. Kumingking man na. Ay, abi na kong tumoy. Piti, pre. Kuha na tunga, ha? Asa, ako nang wala. Oh, ako anang to. Ay, mga boys. Uy, boys daw, pre. Yung mga boys na tumboy man eh. Ano naman din tomboy? Di lami. Uy, pre, lami daw ko, pre. Ulame. Malamihiktan. Asa ka mga to? Pwede mo join? Join na sila, pre. Ba't yung gusto silang sabay? No, Asa tayo mga to? ato ta sa unahan. Kabalo na kung sa buhato na to. Unsa man nung boy? Basta, tara. Basing gusto mo masabay. Oo, nasabay mi. Pero kadali lang ha. Mangiisa mi. Tomboy, pwede pa sabi mag-ihi? Pre, pasabay na sila pangi. Sige na, tuloy nito kong. Ay, bahala ha. Sabihin nito. Lima na. Yay ka. Ni ubad ako sa tomboy, oh. Manyakin itong buyaw. May ngipon pero manyakis kayo. Awa, takaan palagi ko ba? Mga yuyo, manday ni.